Unsa man ang hubad sa natawhan sa June 24 or Hunyo 24? O, kung ikaw nataw sa June 24, Hunyo 24, maayo ka mamaba ug mobilid ka sa imong pagkatawo ug dali sad ka maluoy, manggihuna-hunaon ka nga pagkaanak ug taas kag plano sa imong kinabuhi nga gusto nimo nga makahuman ka sa imong pagtuon ug aron ka makahatag og maayong paningabuhi sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Dili sad kadalo, maayo kang tawo, manggihatagon ka, pero dali ra ka mangluod ug dugay ka maulian ug ikaw maikugon sad ka nga pagkatawo ug maayo ka sa trabaho, isabay lang pod ang imong sideline sa negosyo ug ikaw daghan sad masina diha kanimo ug bahin sa imong gugma pag-amping, pag-ampo aron makatunong og asawa or bana nga buotan. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 24. Ligi, unsa man ang hubad sa natawhan sa June 25 or Hunyo 25? O kung ikaw nataw sa Hunyo 25, buotan ka nga pagkaanak. Ug ikaw maluluyon jud ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug gusto nimo nga makahatag ka nila og maayong paningabuhi. Ug ikaw gusto sad ka nga makahuman ka sa imong pagtuon kay aron ug makatrabaho ka, ikaw na say mo pa eskwela sa imong igsuon. Nya gusto sad nimo nga makahuman kag eskwela, mungadto ka sa gawas sa nasod kay aron ka makatigom ug naamang kay dakong plano sa imong kinabuhi nga palit kag mga yuta, mga alahas ug magtukod kag balay ug dili sad ka magpadaog-daog ug dali ra sad ka mainit ug makadungog kag mga istorya nga dili maayo ug ikaw luoran sad ka, dali ra ka mangluod, gamay rang istorya imong daginuton ug dugay ra basad kang maulian ug bahin sa trabaho maayo sad ka, mag sideline pod ka og negosyo ug bahin sa imong gugma pag-ampo lang pod aron matarong sa kaminyoon. Maunay hubad sa imong Hunyo 25. Di, unsa man sad ang hubad sa natawhan sa June 26 or Hunyo 26? O kung ikaw nataw sa Hunyo 26, dali ra ka mainit ug makadungog kag mga istorya nga dili maayo. Unya, dili sad ka ganahan nga magtapok-tapok sa mga silingan. Ug sa puton ka, hilig kag pasingit. Pero matinabangon ka nga pagkaanak. Ug nagplano sad ka nga manarbaho ka sa gawas sa nasod aron makatabang ka sa imong ginikanan. Unya, gusto man nimo nga ang imong mga igsuon makahuman og eskwela. Muna nga maningkamot jud ka nga makatrabaho. Ug bahin sa trabaho, maayo ka diha. Sabayi lang pod og sideline sa negosyo. Ug taas jud kag pangandoy sa kinabuhi nga makapalit ka og yuta, og balay, og mga alahas. Ug daghan sad masuko diha kanimo. Ug imong mga igsuon magsalig og ginikanan sa imong kinitaan. Ug ikaw dili sad ka magpadaog-daog. Ug bahin sa imong gugma pag-ampo aron makatunong og bana or asawa nga buotan.
maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 26. Gi, unsa man sad ang hubad sa natawhan sa June 27 or Hunyo 27? O kung ikaw nataw sa Hunyo 27, kugihan ka nga pagkataw, ug maayo ka sa trabaho ug mga sideline, ug daghan sad kag plano sa imuhang kinabuhi nga muuswag, ug ikaw dali ra pud ka sa puton ug naay magpasaway nimo, pero ikaw kugihan dili dalo manggihatagon, ug muprangka po kag istorya ug di ka kasabot sa usa ka tawo, ug daghan sad masuko diha kanimo, ug ikaw madinumtanon ka nga pagkaanak, unya daghan sang malipay nimo kay naamang kay talent nga gihatag nimo sa Ginoo, ug pag-ampo lang aron makakita og asawa or bana nga buotan. Maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 27. Migi, unsa man sad ang hubad sa natawhan sa June 28 or Hunyo 28? O kung ikaw nataw sa Hunyo 28, mahiubos, gamay ra nga istorya imong gaginuton, ug dili kadalo manghihatagon ka nga pagkaanak, ug dili ka gusto nga abusahan ang imuhang kamaayo, ug makamatikod gani ka sa usa ka tawo nga murag lahi ang iyang intensyon, mukalit ra sad kag kalami dili na kamutagad, ug ikaw ug naay mamaylo nimo, magpabaylo jud ka, bisag gamay at least nakapabaylo, ug ikaw dali ra pud ka maka kita og kwarta, kay maayo man sad ka magkisay-kisay nga makakwarta ka, ug ikaw bahin sa trabaho maayo sad ka dihang dapita, ug sa negosyo maayo sad ka, ug pag-ampo pod aron matuman ang imuhang mga pangandoy nga makapalit ka og balay, yuta ug mga alahas, ug bahin sa imong gugma pag-ampo sad nga makatunong ka og asawa or buotan nga bana, kay dili ra ba ka gusto nga maminyo ra ka og walay trabaho. Maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 28. Migi, unsa man sad ang hubad sa natawhan sa June 29 or Hunyo 29? O kung ikaw nataw sa Hunyo 29, ikaw usahay dili ka mutuman og sabot, mao nang daghang masuko diha kanimo, pero ikaw gani og naay imong ikasabot, unya dili ka tumanon, dili ka tungahon, dili na gyud ka motingog, ug ikaw magtingog-tingog ra og dili ka ganahan motingog, dili jud ka motingog, ug maayo ka sa trabaho, kasaligan ka sa tanan, ug maayo sad ka sa trabahoon sa panimalay, ug ikaw luoran ka nga pagkatawo, madinumtanon, ug naay mga sulti-sulti nimo, dali ra sad ka patuuhon, ug matinabangon ka sa mga tawo nga nagkinahanglan nimo, ug gusto sad ka nga makatrabaho ka sa laing nasod aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon, ug pag-ampo lang pod kay aron makakita ka o asawa or bana nga tarong, kay maora ba na imong gipangandoy nga makatunong kag bana nga buutan, asawa nga buutan. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 29. Migi, unsa man sad nay hubad sa natawhan sa June 30? O kung ikaw nataw sa Hunyo 30, maayo ka sa negosyo, ug maayo sad ka sa trabaho, ug dali ra sad ka mangluod, pero dili kadalo, ug daghan sad malipay diha kanimo, kay ug naay imo dili man ka sad magdalo, manghatag ka, ug dali ra ka
maduulan og mga tao ug pinangga ka sa imong mga ginikanan og mga igsuon. Unya ikaw magpasapot-sapot ka kay ug naay gusto nimo nga dili matuman, magrigor man imong hunahuna ug ikaw ganahan ka manarbaho sa gawas sa nasod kay aron makapalit ka sa imong gipangandoy nga yuta ug balay ug sakyanan. Ug gusto sad nimo nga ang imong mga igsuon ug ginikanan mahatagan nimo og maayong kinabuhi, maayong pagkaharuhay sa kinabuhi. Ug pag-ampo lang sad nga makakita ka og bana or asawa nga buotan kay gusto ra ba nimo nga maminyo ka kinahanglan nga kamong duha magtrabaho. Ug ikaw ampo lang jud kanunay nga matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. O daghang salamat sa pagtan-aw ninyo sa ako ang channel Hubad sa Damgo. Ug ayaw kalimot sa pag-like, share, comments, subscribe sa ako ang channel.